and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Ipanig kamutan ako eh. Bay. Nga ibanlas siya sa kalimot biotic. Kapan? Apan unsa, bay? Ipanig kamutan ako nga ibanlas siya sa kalimot. Apan nasangit gyapon siya. Sa sanga sa paghinumdum. Bay Franco. Buang ko ba eh. Nabisan pa man sa iyang nagibuhat. Nagunaw na pagyapon ko niya. Saman! Gipanig kamutan ako nga kabatukan ko kining pagbatia nga maghandom gyapon ko niya biotic. Saman! Kasabot ko bay, kasabot ko. Kay dili bay apod dali nga buhaton ang paghikalimot so sa kabinuhat din gikauban nimo sud sa daghang mga katuigan. Nga diin nakamugna mo usa ka anak nga buotan o gwapa nga si Inday Clear. Biotic. Tana na. Mga na ta. Di na siya gustong maminaw pa. Ay, di na no? Bida. Gusto niyang ibanla sa kalimot si Kate. Pero nasangit sa sanga sa iyang paghinumdom. Saman! Kaunok maayo ha. Ayaw kaulguon. Ha? Guol-good. Uy. Tasig lang. Maugining kinabuhis tao. Inaanak man yun na. Basta ayaw pag-ulguol diha. Inaanak man yun na. Nagyo ni mga pagsuway sa kinabuhi. Okay ra, Janice. Naguol ka na si Papa sa kipuhat ni Mama Cathy. Sakti na lang na tay Claire. Naitabo naman dito. Ang gikinahanglan karon mao ang adjustment sa inyong kinabuhi. Te Janice, Basig mo abot ang adlaw nga makaamgo ra si Cathy sa iyang gibuhat. Ayay. Di na ta mag-iskot ano eh. Ni ata din hi aron maglipay. Dili aron manghilak no. Ate Janice, Come on Claire. Ayaw pa kita si Papa nimo nga muhila ka. Musa mo to sa nga bation siyang kaguol. Busa, happy-happy lang ta. Haba? oh, yes, ate. Janice, ikaw na. Gusto na. Sorry pa. Sorry kaayo ha. Di ko lang kalikayan nga magunahon na kang mama. Gusto na. Okay. So, tana, let's enjoy! Pudsan man nga way nagmahal. Kasi, uy, ginoo ko in town. Uy, nagpatuyang lang, baya ka. Pisan ko ng imong baso ha. Di sa ko. Wapa ko'y kaon, matrabaho pa ko. Baho ko doy, absent una. Uy, naunsa ko taong ka, di ko mo absent, uy. Ay, ikaw ba, bilibag yun ako ni mo eh. Samang ka, uy, hindi mo ka makiguunong na ako. Ayaw lagi in town palabi, kasi. Ay, pag sig-inom, ano, iki makadaot na ni mo. Look man na ni mo na ako. Look ko ni mo. Ikaw ba, moingon ka lang gid ana. Ikaw ra ba ka matikod ko nimo? Sige na lang siya kag bino. Unya, wa kay maayong kaon. Kaon sa daan. Hindi pa lagi ko mamatay, Sofia. Saba, oy, moingon ka lang gid ana, da. Mga na ilang giingon. Bad grass never die young. Saba dia kasi, uy. Adong ka to kung gisulti. Bad grass never die young. Ang daw tang sagbot. Dili mamatay dayon. Kasi baya. Ano na resulta? Daon taman.
Nagpadaman das lami. Ha? Naunsa ka? Unsay lami? Asa ka itong gidilis, Pia? Maoy lami. Di ba? Hilom, hilom, Kathy, hilom. Pero bugo lang ko ba? Bugo kasi. Bugo Uy, utok. Uy, diskarte. Madamas gibate. Wala, bunggo no. Takpan ko. Mulabay raning tanan, Kathy. Mulabay rani. Labay? Mayon ta ko na nga akong kahimtang. Ni unong panako ang lalaki nga may nakaingon aning tanan. Magipasagdan na lang ko. Pero kita kaan man sa kag-support. Kita kaan man kag-kwarta. Kwarta? Kwarta? Makahulip ba kinis akong kahimtang karon? Ha? Sabaya? Kathy, Gusto ko nga doon ako'y kasumbungan sa akong mga problema. ako di ay imong amiga. Wa di ko nimo sumbungin sa imong mga problema. Lahi ka, Sophia. Lahi. Mangutana ko nimo. Kinsay imong gikinahanglan karon? Si Greggy o ang imong pamilya? Sophia. Tubag ako. Kinsa gyud ron ang imong gikinahanglan? Si Greggy o imong pamilya? Ay, inom sa ko. Inom. Inom. Sakto na na, uy! Gusto na anak, bi ay na bi, hubog na ka, Kati. Ngayon ang maubog ko. Ano nga makatuog ko, Sophia? Kati, baya, uy, gusto na na, bi? Gusto ko makatuog. Gusto ko matuog. Aron malimtan ko sa makadiyot ang akong kahimtang. Kati. Inom. Huy, sakto na na! Bisit. Bisit ng kinabuhi. Murag gilakangan sa agta ng kinabuhi ko. Kati, ayaw pala bilagi. May kasulbaran ra ang tanan. Gisakit ko sa kong mga binuhatan. Huy. Ako maon na agisakit ka, naka-realize na ka. Yes, Sophia. Ngayon, hindi man ko makarealize. Sama, bobogo na lang yun ko, hindi ko ka-realize. Nya kay naka-realize naman di ka sa may buhaton mo, ha? Naka-realize naman ka kaon sa buhaton mo. To anasad. Basta makainom ka, makapayason gyud ang imong mga mata, Kati. Bisig diyang akong luha. Nga maoy mo banla sa nagpuot kong gibati sa akong dugan, Sophia. Di lang ka luha ang muagas. Hastang imong mga gipanulti diha, laglom na kay tanan. Kay mangutan ako. Kinsa imong gipangandoy ron? Si Greggy? O imong pamilya? Wow man, no? Pero musulti ko. May uwaw pa dahi ka? Napay nahabilin? Oh. Nindot yung pangutana, Sophia. Nindot yung pangutana. May uwaw pa dahi ko? Nasa cellphone mo. Tapos... I-post na, i-cancel na. Kaya di ka, basitan ako ng... Di ko matubaga. Nindot kayo mga pangutana. Nindot kayo ito, may uwaw pa ba dahi ko? Magwa na ko yung uwaw, no? Kathy. Gusto na. Ay, napaghilak lagi. Gusto na. Buwangan ako. Nga na ba tuon nga mo hilag man ko nga?
Tinuyuan man ako ni, di ba? Ano yan, mohilak na ko? Mohilak na ko. Kathy, Ibaw ka, Sofia? Ibaw ka? Bisan og nakasa ako. Pero nangandoy ko nga. Nangandoy ko nga makita ko sa personal lang akong anak. Si Claire. Kathy. Mawar gid siya. Ay, mabuang ko ani. Pahiyom, kumas pahiyom, hilak. Gipahiyuman ko ang akong problema. Pero gihilakan ko ang akong nabuhat. Unsa? Gusto ko limpungan ang akong kaugalingon. Nga dili ko matandog sa akong mga problema. Gusto kong linglahon ng akong kaugalingon. Nga dili ko madutlan sa problema. Pero dili ko mapawayon sa akong konsensya. Iko na, Pi. Iko na, Kathy. Iko na. Iko na ba? O ka man. Milugmaw man sa lagi ng luha ni mo. Minaunsa ka, ha? Nadia, oy. Di sa di kalimot kay amiga ko nimo. Natando ko si imong kaimtang. Naamong ka sa akong mga binuhatan. Ay. Gibati ko sa bag imong gibati karon, Kathy. Salamat. Salamat sa pagsimpatiya, Sofia. Nya nga nung di maka makikita si imong anak. Gusto ko, pero ang ako laging kamaldita. Hingon sa nahilis. Nga maguna-una ko sa mga sudya o pagmahay sa akong anak. Makasabot pa sa tingali si Claire nimo, uy, Kathy. Amaman ko ang akong kagalingon nga makasabot ra ang akong anak. Ingon lagi tingali anak, Kathy. Anak cute. Nahimo kong talawan nga to sa akong anak. Nya si Franco. Franco? Asabot kas gibati ni Franco. Ug dili na ko niya matuon pa. Ugo pa ko sa kanal para niya, Sofia. Sa pagkakaroon, aw tingali, mo ginaiyang kibati. Pero, Kathy, sa pagpanglapay sa panahon, nahibaw ko makapasaylo na si Franco nimo. Dili na tingali, Sofia. Dili na tingali. Paabuta na, Kathy, nga mahitabo. Paabuta. Uy, ana sad ipis na sad. Gusto na ko no anak bi. Igo na ko na nakatibi. Igo na ba? Please lambi. Ayaw lang ko pugi, good. Ako pugi, Sofia. Gusto ko matog. Man, ane. Gusto ko matog. Mainungdan. Nga mong inom ko. Please lang, please. Uy, masagdi lang ko, okay? Masagdi lang ako. Hello. Oh, Mr. Martinez? Sofia, nanawag ka. Kuan ka ng kalabot ni Kathy. Oh, ngano si Cathy? Nabalaka man ko nga masakit siya. Unsa? Huwag yung hunong sa pag-inom. Gihasol na pag-ayos yung tanlag. Unsa imong ikatabang niya, sir? Di man gyud ikalimot nga ikaw mo ihinungdan aning tanan. Sofia. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!